Wala din po sa lang. May adlaw abot matapos ang tanang kasakitan nga atong naagian. Kung makakuyog ka pagbalik ni Jesus, dalon ta sa langit nung puloy anan. Langit nung puloy anan, giyantang sa amahan. Dito niya walay kagulanan. Matamis nga tagna si Jesus makita dito sa langit nung puloy anan. Kung sa pag-alagad mo kanunay gisulay, saling lang kang Kristo, kalinaw mabatnan mo. Kinabuhing malisod matapos raon niya dito sa langit nung puloy anan. Langit nung puloy anan, giyandang sa amahan. Dito niya walay kagulanan. Matamis nga tagna si Jesus makita dito sa langit nung puloy anan. Igsuon magandang kapagtuo muli ko na, aron makapuyo ka sa puloy ang giandang niya. Pamilya mo dasiga aron imong madala dito sa langit nung puloy